Kuan, karon magsigi diha nga rescue ah. Wa na yung rescue na to day. Bisan pag kuan patag hurot pa ni atong tinaig, bugwak diha. Singgit nga Unsa may gingon niya? rescue din agi ta Mahay na, rescue. mahay na. Kapirti naging dakua sa tubig. Ang ato ani makuan na lang ta. Na pero sus karon sir ang pagkuan ko sir naamay ng buwa mga tao. Akong gitabang giana nako gipambunlot nako. Ang kanidi ang akong silingan igsuon sa akong asawa. Si ang Piti ng loma deng. asawa niya okay yung ang ilang balay na Asa naman to yung mga pamilya? natugba. Diya pa ni nadugangan kaming dosi nadugangan mi og tulo. Ah, so na yung nisudlot nga duha ka tao. Oo, sa Tulo? pamilya sa igsuon sa akong asawa. Oo, oo. Akong gipanguan. Ingon din si kaning igsuon sa akong asawa, dong. Unsa man tani dong? Ingkoday. Naka luwas mo sa iyong nga balay nga natumba na dire mo sa amoa pero di pa kita siday atong kinabuhi tipip-tigip tanawa ra guni hilom siya tanawa ra guni bangkay ngalog yung wagid man musipti ka dito sa gamay pa wagid mo sipti ingo lang arira taya sige ako sige anhira ta kay umulakaw ko sa babaw lae kay ako ra usa sige anhira ta ug unsa kutob ug unsay mahitabo na aron sir akong balay sigihan nagdasmag Daghan kayong balay mo. o dasmag sa mua paka na akong balay ana na tayo na bigay ang akong paampo ato nga ang akong balay di lang gid unta mo bigay sigihan sa dasmag sus karon sige magana hinahinay na mag-ana akong balay sir ako na sila gingnan andama inyong kauna andama gid inyong kagalingon bigay na ang balay langoy gyud mo kutob sa inyong malangoy kutob sa inyong magunitan gunit yun mo paswerte atong kinabuhi maluwas ta kini duha may tingnan na to patay bungi kita pero mas labig yung wakta patay ta nako paghagbas kung balay sila pag-ana lagi sir ang sahog na ana na adalos nami ana nami tagak nami pagtagak na mo nanggunit na lamis kilid sa mo ang balay Sa niluktaw upa naman na mo? ha Sa upa na? adin matugkad taga diri na namong tubig agunit mamis mga kilid sa balay Wala nagkita nila ito. Ano tilas niyo kita? kita kasi ay Kita pa kita gyapon. pa mi ako pa silang ginan langoy gid mo ha Oo. kay duwa man mo udlo akong balay niluktaw naman gadagan pa dong sa ubos akong gigukod akong balay kay akong misis kanang kalimpin partner akong kawhaton akong kuhaon pagkuha na ko sir din am gid maabot sir sige sahon ako kaduha na ko gikawat din am gid maabot so nibuwag na lang ko sa balay sila ni sakay sa balay gasigi ko langoy gasigi ko singgit nga langoy mo Sila Pagkamot mo, nagsakay langoy. gyapos balay. Oo, nagsakay balay. Nagsigig ana sa ispat nga tabang. Mga nabiyaan ako sila sa akong pananaw sir, mga 50 meters. Sige pa sila singgit nga tabang, ganaana pa sa ispat. Sige sa kong singgit nila nga, luwas sa inyong kaugalingon, langoy mo. Dahil na, wala kong paglasa ko singgit nga langoy mo. Ni-concentrate na ko nga, dunggo kong daplin. Mao to pagkuano din, langoy ko. Na may balay dito nga, kahulgon no na sad ba? Gabiktay na. Maugi akong gipunting sir nga makagunit lang ko ng balaya, luwas ko di ko kagunit. Atay ko kay mubo na malang mahub na pa. May gani kabaw ka mo langoy. Ana. Aw, Di. ako di kay ko imong kam. Kamao mo lang sir kay di kay ko hinalig ko ng anang mga linaw sir. Ang kuan mga dagat di kay ko pero kuan ba sir? Kamaulan ko mo lang maligo-ligo ko linaw sa una kanang kuan. Kamaom ko mo lang kato na nakamao ko sir una-una na ko sir ipaspasan ako langoy sir hanggap ug hangin perting daghanap paghanggap na kog hangin perting daghanap ngadto para mo suktoy ko para mo lutaw ko ngadto ko
Pag ngadto na ko, nakagunit ko sa balay, nga akong gipunting, nga akong gunitan. Ato ko, gunit ko sin. Pag gunit ko, wa man ko kahuwid tarong. Naunlod ko sa laong. Dito sa laong sa balay. Napasla ko dito. Pasla na ko dito. Nakiit ko sa kahoy. Nang limbasog ko nga nang limbasog ko maayo sir nga. Di na ka ginawa. Makagawas to. Ito, maayo sir. Oh. Pag kutil akong gisukan og nakatunog ko. Kakoy siguro to kung natumbang. Sulpot ko. Pag sulpot na ko sir, nagimaw akong ulo. Oh. Nakakita. Swerte sa nasa balay sa dito ubos di ay nga mubora. Maugi wa na ko buwagi pananaw nga na ay murag lungag ba pananaw na ko lungag na lawom sa sahog ba. Pag yun yan na yun. Siguro ginako bakok nga makagunit ko. Pag ako na ko anak sila anak ko dito ka na ko kamot na di ko makat. Na ko maglisod mo ko saka. Ginawa na ka to. Oh, pag ginawa na ko puway ko kadiyo sir na. Oh. Yan. Pero gidaan na gid ka. Oo, yung Ginoo. Kani sa akong pagkagunita siguro o yun ni. Di man ko kasakta diri sir. Kay bungbong kuan man. Kana mao to. Ni tanaw na ko sir. Na may mga ang tubig anak pa man mga anak pa na distansya anak sa laom ba nga. Moabot sa saw, wa pa moabot sa saw. Na distansya mag-anak. Di akong gilit-lit. Paglit-lit na ko. Na may prosa dito ito nga maabot na ko. Gikawhatan ako. Akong gikawhat sa pikas. Pag dito na ko sa pikas luyo, hindi ko agi sa laong. Pag abot na ko dito sa luyo, ang bungbong sir, wa man gyapon ko gunitanan kay bungbong beya. Ya tan-aw na ko, nay bintana tungod. Mo kini pabor kini kay nay bintana tungod. Say lagmat ko sir. Ako kung kamot sa itong prosa o gitungtungan sa busaog sa saog. Kung gisumbag ang bungbong, mata kong bungbong, ang kanang hardiflex, bungbong sa balay. Paglungag na, lipay kay Cookie, ang akong kamot masood na sa bungbong, makagunit na kong mga marko. Gipanguhaan ko bungbong. Gunit ko marko, gastos ko pag gunit ako marko. Dito na ko ana na ko saka na ko gamay. Saka na ko gamay na may masisihin diri nga usa sa balay may kung gitukuran sa konsito ana. Tukod ko na. Gunit ko na gunit ko. Gunit ko marko. Kawat na ko bintana. Pag kawat na ko bintana, dito na ko. Kawat na ko. Taga akong lawas na huwas na. Naluwas na sa langan. Sa imong gikabutyag kaganiha lang sir. Imo taon ning gibuhi, no? Ang gibuhi na ko. Gagmay pa sila sir. May ko na nagbuhi nila kay nagbuwag sila sa iyang kanang akong kalibin, nagbuwag sila sa iyang bana. Gikan sa pagbuwag nila pag-ipon na mo mga 9 years. Gagmay pa sila antod na nga daga na. Kit kayo naon sila nga mawa sila sa kuha. Pila na ka tuig sir na nag-ipon mo? Mga 9 years. O 9 years na. mga 9 years. Kaabot na itong bagyong Odette, no? Oo. Pag bagyong udit, sir, mong balay, sir, gamay raman itong tubig, sir. Mga wakabot 1 meter. Makaingon ta kumpiyansa kay, no? Kay Maogit. kining si Tony, iyang asawa. Nagbikoridas pa daw. Oo. Kay kato kami, good sir, sa pila kabaha nga nangagi, ikasiyam to kabaha nga nangagi. So, ang akong pagtuuan niya akong mga anak, ang kasurvive man gay sa una, kasurvive man gay sa audit. Ang ilang pagtuo nga ang tubig di kay dako. Kay sa pag-audit gud ang tubig sa nisuod sa mga balay 1 meter ra jud. 1 meter. Mao to nisalig lang sila sa balay. Kaha nisalig sa ako yung pagdoda nisalig sila sa balay ni nang wa gyud sila mo layas, wa sila mo kuan. Kay isalig sila, sa sila magdahom in ato ang tubig. So, wa pa mo igo ang bagyo gabi ing dako, wa di mo kapangandam, sir. Wa di mo kaingon lang nga
Pangyan to, bakoy ta na. Ano? Adi, gyud ako din silang gingan, sir. Mo naghinala. Ako laging gida. Mamakwita day. Di, mamakwita ako. Hindi na nagpato. Mamakwita, bi. Day, Murag na yung nagpugong nila. adto ko babaw, adto ta sa babaw. Oo. Din hinang tubig siya, pag taga dinhi pa, taga pagkabutuhod, sa ako nagsigyan sila daw, nga adto sa babaw. Oo. Yan, dinhi lang tayo, dinhi nakadako kaya. Mauro na ila. Survive Yan sa man. mga motos mo sa imong mga gamit. Wala, Ras. Wala lagi, duras ka. Nangka, pamangani na sila anang pagka-loan sila. Mga gamit-gamit sa mga Akong kalag-kalag nakapanagkot pa yung taon eh. nakapanagpot. Kunya, kay napamangka mo'y laki nga usa. Kining bana ni Quincy. Quincy. Aw, abing? Dinabi. Yun. Oh, wala pa man na, sir nakita. O pa nakita ron. Hmm. Naapid sa to siya. Apil sad. Kay yung talaki. Ang pamilya aning abing, kinanam gina sila pamilya, sir. Mm. Kinanam na siya duha tabok anak. Hindi pamilya naman na sila. Mm. Yang pamilya, hurot sad. Yang bana, siya, o duhan niya ka anak. Ang gabang Maang. usa, kaanak niya nadugta. No? Oo. Nya kana usa mga gihaya. Oh, anak, mauna siya. Siya, Nag-ipuro mo sa usa ka bubong. oh, sir, di pa na sila dugay ni anak sa mo kasi. Mm. Kay anak siya mga lagkalag. Anak siya mga lagkalag niya. Mga kuan ba na siya, sir? Mga wakabot pa rin mga simana kapin pa na siya diha. Kay nag-work from home na siya. Trabaho man na. From nara sa balay. Nihangyo lagi siya. Anak, anak ko sa inyong kwarto ni Mama Yabi. Anak ko magistiya. Diyo trabaho yan. Hindi ka na kuan. Oh, sige na yun. Wala problema na. So, di amang gilimpyuhan. Ang kuan, mga kuan. Pila na lang gid ang kabuok na missing sa imong pamilya ni Venus. Ang anak, sir, duha, ausa, katong among magat, bana ni Dinabi. Duha na lang. Si kuan na, si David Anthony Sol, Isa man ang David Anthonyson sir. anak ni Venus. Anak gyapon ni Venus nga lalaki. Ikaw no. Moro ti lalaki nila. Puro babae di ay. Oh. So bali tulog yun mo ka lalaki di, ikaw may katulog. Ito mga yun. Sa sulod, Oh, upat ni. upat. Upat ni, si Janro, Oh. Magad, Balaning Abing, ako, o kana si Kevin Bitinol, o kato. Kevin Bitinol, mo ni na-appeal sir. Appeal. Oh, alak ng Zina. Ni kuan din ni kanang ni lain din ning balay day kay sila to ni lahi man sa. Mauna sila. Oh. Mama, anak So ko, buwag mo balay. buwag. Yan, naipon na siya Naipon. sa mo. Kay tungod siyang ilang balay na Nagtupad ra. natumba, Natumba. nakuan sa amo Oh. dito ni So taon. buhi pa to Ni siya. Pagtaon. taon. Oh, buhi pa, eh. Oh. Buhi pa na. Sinangat ka sila sa bitan na akong gidawa. Upat ni kalaki, Nya kato si Tony Bitinol naka-survive pud no usa sa ikaw. Sa nakita pa mo na itong higayon na. ang sa, Pag kuha na, pag luwas na ninyo. Si Tony. si Tony, sir, diri na daan sa babaw. Gahatod sa motor. Niya. Ingingnan na niya kuno niya yang asawa nga. Adto na ta sa babaw ani. Sa unya rani kay na ako ko'y gipangita. Sa ako, una lang ko kay ihatod ko ring motor. Oh. Dugay mo ko. Balik siya dinam sa kalabang. Dinam sa kalabang ato sa mo. Tanggong dyan siya. Dito na lang siya sa babaw. Grabe Kaya sa ano. muna-huna. Pera ko sila, naamang balay Jimmy yan, naamang Jimmy. Oh. Kung impormasyon o tigayam din sa Bombora di Cebu. Kung saan na lang kayo matabang sa atong gobyerno din ha, kanimo kay ikaw na yung tao sa rin. Sakit Sir. mo niya. Huwat lang ko, unsay lang katabang ako kasi hindi ko malingon na abangi ko. Huwat lang dito ko, unsay lang katabang sa kuha. Na, kini akong sitwasyon ron. Wala na ko'y balay, wala na ko'y kapulian, wala na tanan. Wala na ko'y balay, kapunduhan diri. Wala nagkikatabian. Wala na ko'y kadangpan, wala na ko'y ka-istorya. Imong pamilya, so balik ka dito sa imong pamilya nga imong mama, papa. Ano? So, Wala namang ko'y mamagpapasirsan.
Ikaw na lang tama yung Sara, sir. Ako, murag. Mo, kuhan ko dito sa mo, star ko kadiyot, mapahupay sa mga kagol. Ang akong kuhan ani, murag, baho na lang po lagi. Yan lang. Dahil hindi hapon to, sir, no? Eh, murag itagaan tag. Duhag yung chances ka na, agit. Pinin, awato na lang ako, sir. Nani, sa man, maunay giingon ako, sir, na Mo mangging Dawa. gibuhatan na magaya, no? Mangging gikuan. Gitry gid Bisag magluwas iunsa sila. na ako. Oh. Kuhan, dili man gid maluwa sila. Kay, Oh. kuhan man. Sige, mo puksong gid mo sila. Ni, dawato na lang ako. Bisag sakit, sir. Dawato na lang. Hmm. Maunay giingon na, laban lang. Laban lang. Kinabuhi. Laban siya.